Maayong adlaw, no? Karong adlaw, doon na napuntay importanteng pagkahisgutan. Gumikan kay another episode kini nga pagkahisgutan nato ang mahinungdanong kontribusyon sa DAR Split Project mahitungod sa kinabuhi sa atong mga Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs. Kauban nato karon ang usa sa mga opisyal sa DAR, ang Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 o PARPO 1 nga si Engineer Ramonito C. Marciano, gikan sa Sarangani aron nga ipaambit ang mga istorya sa kalampusan sa mga benepisyaryo sa maong proyekto. Daghan pud kitang mga makatunan mga tigpaminaw nato bahin sa proseso sa pag-apod-apod sa individual title ug sa mga hagit nga ilang malampusong na agian. Maayong adlaw, Parpo, sir. Maayong adlaw sa inyo, kanimo, Bumbo Janjan. Yes, sir. O sa tanan nga mga tigpaminaw sa kapi o balitang agraryo. Usa ka dako nga pasidungog para kanamo nga makauban kamo ni ini nga episode. Malipayong kaayo nga mahatagan og higayon nga ipaambit ang mga kasinatian o kalampusan sa atong mga agrarian reform beneficiaries ilalom sa split project. Dako kayo og tabang ang maong proyekto. Dili lang para sa mga agrarian reform beneficiaries kon ARBs, kundi pati nausab sa tibuok komunidad. Mao nga karong adlaw among ipasabot kung giunsa nga malampuson ang proseso sa pag-apod-apod sa mga individual titles. Yes, kung paunsa nila nilampos ang mga programa sa luyo sa mga hagit niini. Hinaot nga makahatag kini og inspirasyon sa atong mga tigpaminaw ang mga istorya o kalampusan nga among ipaambit. Okay. Salamat pa po sa inyong presensya diri sa programa, kay sigurado man kita nga daghan ang mga makatunan sa atong tigpaminaw. Tinuod nga makapahimuot sir ang ato ang hisgutanan karong adlaw. Siyempre labi na kay daghan kitang makatunan gikan sa ginatawag nga split project. Apan sa wala pa ta magsugod Parpo, mahimo ba nimo nga ihatag ang usa ka mubo nga overview kabahin ni ining ginatawag nga split project sa DAR, sir? Oo, Bumbo Janjan. Ang split project o support to parcelization of lands for individual titling, usa ka proyekto sa DAR, Department of Agrarian Reform, nga nagtinguha nga matagaan og individual title ang atong mga ARBs nga kaniadto nakadawat og nagamit og kolektibo nga Certificate of Land Ownership Award o CLOA. Pinaagi niini makaangkon sila og klarong pagpanag-iya sa ilang mga yuta nga maghahatag og daghang oportunidad alang kanila. Dinhi sa Sarangani, nakahatag na ang DAR og 3,675 ka titulo sa 3,326 ka ARBs nga naglangkob sa 5,960 ka hektarya. Okay. So, grabe daghan kayong mga naka-benepisyo, nindot kayo nga proyekto. Siguro sa dihang nadawat sa mga ARBs ang ilang mga titulo, murag nakadaog di sila sa raffle Parpa, Yes. Pero mas maayo pa kini kay walay expiration ang premyo, dili ba? Sakto rin na Bumbo Janjan. Nindot jud ang proyekto dako nga tabang sa atong mga ARBs. Siguro sa dihang nadawat nila ang ilang mga titulo, mura jud silang nakadaog usa ka raffle. Pero kung itandi sa raffle, mas espesyal ni siya o walay katapusan kay ang ilang titulo sa yuta mo'y nagsilbing seguridad o paglaom nga magpadayon. Okay. Wala na laing butang nga makakuha sa ilang katungod sa yuta. Ug labaw sa tanan, maghahatag kini sa ilaha ug kagawasan aron magdesisyon o magplano para sa ilang kaugmaon. Okay. Para kanila, ang pagkahimong tag-iya sa titulo sa yuta, Yes, sir. murag isa ka pultahan nga mag-abre para sa mas maayo ug mas malambuong kinabuhi. Walay expiry date, Bumbo Janjan, ug walay limitasyon sa mga posibilidad. Okay. So, makapahimuot og maka-inspire mga tigpaminaw, mga igsoon nato ang inyong mga partikular ang gisulti sa ato ang Parpo So, mao gina ang tinuod syempre nga tumong sa proyekto dili lang kini usa ka yano nga titulo kundi usa ka simbolo sa pagbag-o
og bag-ong paglaom para sa atong mga ERPs. Murag bonus sa ilang kinabuhi kumbaga. Dili lang sa aspeto sa pagpanag-iya sa yuta, kung dili pati na usab sa ilahang mga damgo. Okay, kanindot yun no, sa mga gisulti ninyo para po. Murag breath of fresh air ang madungog ang mga kwentong ingon niini, sir. Murag nahatagan og bag-ong paglaom ang atong mga ERBs og sigurado nga daghan ang makakaton gikan sa ilang mga istorya, mga success stories sa atong mga ERBs. Busa sa wala pa kita magpadayon, siguro aduna kay pipila ka mga talagsaong istorya parpo sa kalampusan nga gusto nimong i-share, mga istorya sa ERBs nga dili lang makapadayon sa ilang mga kaumahan, pero talagsaon gyud ang kausaban nga kumbaga ilang nasinatian sa ilang kinabuhi og kaugmaon tungod sa tabang sa split project. Parpo? Daghang salamat, Bumbo Janjan. Dakong kalipay og maka-inspire nga matungog ang inguni-ani nga mga reaksyon gikan sa inyo. Okay. Ang mga istorya sa kalampusan sa atong mga ERBs dinhi sa Sarangani, dili lang basta nga istorya kundi mga kinabuhing tinuod nga nagbago. Yeah. Usa sa mga istorya nga nagmarka sa kumao ang istorya sa atong ERB, pipila lang kini sa kadaghan nga mga successful natong ERB, si Edwin Pilayo, usa ka ERB sa Malungon, Sarangani. Kini nga ERB nakaantos sa pag-uma samtang usa pa lang siya katinan kaniadto. Nagapangumahan o nagbuhat og bisan unsang trabaho aron lang matustusan ang panginahanglan sa iyang pamilya. Mao nga dako og laom gyud ang iyang kalipay ug diyang dadawat na niya ang titulo sa yuta nga nakapangalan na gyud sa iyaha. Ug proud siya nga ipakigbahin nga tungod sa pag-uma anaa na karon sa Europa ang iyang bugtong nga anak. Mao nga kami sa DAR nagapaningkamot jud nga mahahatag sa atong mga ERBs ang ilang mga titulo nga angay para kanila. Wow, grabe daw sa nadunggan pud nako na nga pangalan diha sa Malungon, Parpo. Maka-inspire gyud ang iyang istorya, Parpo. Siguro ang mga ERBs naghuna-huna. Grabe. Kini na di ay ang akong forever, di ba? So, forever nga kalampusan, forever nga benepisyo gikan sa DAR, Dili lang sa love life, kundi pati na sa yuta, di ba? Okay, nindot yun ang atong pagkahimong tag-iya sa yuta o kanang mamahimo kang tag-iya pinaagi sa paghupot og titulo na gyud sa yuta, di ba? Kay dili lang kini basta yuta, nagpasabot kini sa pagpanag-iya og seguridad nga magpadayon or malungtaron nga pwede pang ipanubli sa imong mga musunod nga henerasyon. Okay? Para sa ato mga ERBs, murag nakita nila ang usa ka butang nga magahatag sa ila og kusog og pagsalig, di ba, sa matag lakang sa ilang kinabuhi. Dili na nila kinahanglan pa nga magkabalaka. Okay? Kung kuhaon pa sila o dili na, okay? So, Parpo, sir? Sakto ka, Bumbo Janjan. Hinaot nga ingon ana ang pananaw sa atong mga ERBs nga ang ilang mga yuta magsilbing lig-on nga panulundon para sa ilang pamilya. Ang agrarian reform dili lang bahin sa pagkuha o pagapod-apod sa kayutaan, kundi usab bahin sa pag-uswag o paayo sa ilang kinabuhi o panginabuhian. Tama. Busa magpadayon kami sa mga lakang aron masiguro nga ang matag ERB makabenepisyo dili lang karon kundi apil ang umaabot nga mga henerasyon. Yeah, nindot kaayo ang inyong gisulti, Parpo, sobra ka inspiring o naka-inspire gayud sa tumong sa Department of Agrarian Reform nga dili lang maghatag og yuta sa ERBs kundi mugiya usab ngadto kanila sa sakto o tama nga paggamit nini aron nga magmalampuson. Yes, Bumbo Janjan, importante kayo nga ang matag ERB dili lang mahimong tag-iya sa yuta kundi mahimong magbantay sa mga oportunidad o kalampusan nga dala sa agrarian reform. Dili igo nga tagan sila og titulo, kinahanglan andam sila sa husto nga paggamit sa yuta aron mapadako ang ilang ani, mapauswag ang ilang panginabuhian ug makahatag og nindot nga kaugmaon sa ilang mga anak.
ang mataglaka nga among buhaton nagtinguha nga siguruhon nga ang mga ARB magamit ang mga benepisyo dili lang sa kasamtangan, Yes, sir. kundi maghimo og nindot nga panulundon para sa mga musunod nga henerasyon. Ang malakang sa DAR magpadayon nga magahatag og giya aron mapalambo nila ang ilang mga yuta, magpuyo nga responsable o mapaayo ang kalidad sa ilang kinabuhi. Wow! Warpo, di ba? Mga tigpaminaw, wow na wow. Dagan kaayo ang maayong butang nga inyong nasulti o gi-share karon, sir. Maka-inspire gyud nga huna-unaon nga ang matag titulo di ay murag ticket nga magbukas sa pultahan sa mas gaan ug mas malampuson nga kinabuhi para sa ato ang mga mag-uuma. Siguro ang mga ERBs, pagdawat nila sa ilang titulo, nag-ingon or makaingon sila, sir, nga, aha! Finally! So, maka-in-English yun, ano? Naan ako'y permanente nga espasyo sa kalibutan. Di ba? Okay, pero seryoso, ano? Unsa man ang reaksyon sa mga benepisyaryo, human nilang madawat ang ilang mga titulo. Unsa ang ilang gibati nga gikuptan na nila ang dokumento nga magsilbing permanent o permanente nga simbolo sa ilang pagpanag-iya o paglaom para sa mas nindot o mas malambuong kaugmaon. Parpo? Yes, Bumbo Janjan, halos tanan sa mga benepisyaryo, emosyonal, salamat sa diyang nadawat nilang ilang mga titulo. Para nila, dili lang kini basta papel o dokumento, kundi sa kasimbolo sa ilang kalampusan o sa ilang seguridad sa umaabot. Daghan kanila ang nag-ingon nga murag usa ka bag-ong pagsugod ang pagdawat nila sa titulo na naghatag sa ila og klarong direksyon o kusog aron magpadayon sa ilang mga damgo. Ang matag titulo nagsilbing timaan sa ilang mga paningkamot o sakripisyo na nagbunga og mga maayo nga resulta. Sa katapusan nabati nila nga naa sila lig-on nga pundasyon, dili lang para sa ilang kaugalingon, kundi para usab sa ilang pamilya. Nahimo kini nga pultahan aron makabaton sila og daghang oportunidad alang sa mas maayong panginabuhian o kaugmaon. Siguro ang uban kanila, Parpo, naghuna-huna, ano? Sa wakas, dili na ko magdamgo og titulo. Bitaw, no? Lisod ng makwan ka, no? Mas stress kasi damgo og makaingon sila nga gikupot ko na or gikuptan ko na. Yes. Di ba? O sa kini kada kong lakang para sa mga ARBs nga kaniadto nagatanaw lang kanang bitaw magkayuta o moabot ang punto nga ang ilahang pangandoy nga yuta ilahan lang na kabot og nahimong tinuod nga pagpanag-iya o nanag-iya na gid sila og yuta. Mao nga sigurado nga mas dako ang ilang pagsalig sa ilang mga plano para sa maayong umaabot. Parpo? Tama kayo, Bumbo Janjan. Indot gyud ang mga reaksyon nga among nadungog para kanila ang pagdawat sa titulo sa kadako nga lakang nga ilang gihulat. Dili na kini usa ka pangandoy nga lisod abuton, kundi usa na kini kabutang nga ilang gikuptan og sigurado nga mahimong bahin sa ilang kinabuhi sa dugay nga panahon. Ang mga ERBs nga dugay na nagatrabaho o naghinaguan para sa ilang yuta, nakakaplag o kasiguruhan o paglaom nga magtulod kanila aron magpadayon sa ilang pag-uswag. Wala na sila kahadlok nga mawala ang yuta sa malabuan pa. Ang pag-angkon sa titulo naghatag sa ila og kagawasan nga pagplano para sa ilang kaugmaon nga puno sa kasiguruduhan. Okay, unsa man ang mga hagit nga inyong nasugatan sa pag-apod-apod ni ini mga titulo, sir? Sigurado bisan pa sa mga nindot nga istorya sa kalampusan na gihapon mga pagsuway nga gikinahanglang atubangon. Unsa ang pinakadako nga maingon natong hagit nga inyong nasinatian sa proseso sa pag-apod-apod o giunsa ninyo kini aron nga masiguro nga madawat gayud sa mga tinud-anay, rightful nga mga benepisyaryo ang ilahang mga land titles. Parpo, sir? Of course, Bumbo Janjan, daghang salamat sa pangutana. Ang pag-apod-apod sa mga titulo dili pod sayon. Usa sa mga hagit nga among gituwang mao ang pag-ila o pagsulbad sa mga isyu bahin sa mga boundaries o hangyo sa mga yuta, labi na kung adunay mga dili pagkasinabot sa mga daan nga tag-iya o pamilya.
Usahay kinahanglan kami magbuhat og mga legal nga proseso o investigasyon aron masiguro nga matag benepisyaryo makadawat sa sakto gusto nga titulo para sa ilang yuta. Usa pang hagit mao nga ang pagpasabot sa mga ERBs bahin sa importansya sa titulo ug unsaon nila kini paggamit. Usahay dili pa nila masabtan ang tibok proseso o mga benepisyo sa pag-angkon sa titulo. Busa daghan kaming gihimong mga orientation o consultation session aron maghatag og tukmang impormasyon o giya kanila. Bisan pa sa mga pagsulay, padayon kami sa pagpaningkamot o magbuhat og mga lakang aron masiguro ang mga matag ERB matabangan o matagan o katungod sa ilang yuta. Usa sa among mga tumong mao pagpadali o papasayon sa proseso para sa ilang kaayuhan. Okay. Para sa mga nagapaminaw karon, unsa man ang mensahe ninyo para sa mga ERB, sir? Nga wala pa nakadawat kato pabitaw nagpaabot pa sa ilahang individual title pero nakasugod na or nakumpleto na ang mga dokumento. Sigurado nga adunay mga ERBs nga naghulat ug naglaom syempre nga mahimo silang kabahin sa mga benepisyaryo nga nakadawat na sa ilang titulo niining maong programa. Usa ka labing maayong programa sa DAR. Unsa man nga mga lakang nga gikinahanglan nilang buhaton aron nga mapadali ang proseso ug mag-andam sa mga oportunidad nga dala sa pagkahimong tag-iya or mamahimo na silang tag-iya sa maong mga land titles, Parpo. Salamat, Bombo Janjan. Para sa mga ERBs nga wala pa nakadawat sa ilang individual title, gusto na ito ipahimangno nga ayaw mo kalimot o mawad-an o paglaom. Ang proseso sa pag-apod-apod sa mga titulo na kinahanglan o panahon. Panangdar nagapadayon sa pagtrabaho aron mapadali ang distribution o masiguro nga ang matag ERB makabenepisyo. Ang importante ay magpabilin silang updated sa mga anunsyo o impormasyon gikan sa DAR o makig-uban sa ilahang makiglambigit sa atong mga Municipal Agrarian Reform Offices sa Tibok, Sarangani ug General Santos City. Usahay ang mga problema o delay resulta sa mga issue, dokumento o boundaries mao nga mas maayo nga mag-andam ang mga ERB sa ingon ani nga mga proseso. Ang importante mo ang mahimong aktibo sa pagpangita og solusyon magsalig nga dili mimuundang hangtod matabangan ang matag usa. Ayaw kalimot nga ang mga titulo dili lang papel kundi usa ka lakang padulong sa mas gaan ug hayag nga kaugmaon. Okay. Nakahisgot na ta sa mga istorya sa kalampusan ug mga hagit. Karon gusto nato nga madungog kung unsa man ang mga pinakamaayong benepisyo nga makuha sa mga ERBs pagkahuman og individual title. Unsa man kini nga pagtabang sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi, Parpo? Yes, Bombo Janjan, ang pag-angkon og individual title ay dakong importansya para sa mga ERBs kay kini nagsilbing lig-on nga proteksyon og seguridad para sa ilang yuta. Una, ang titulo magsiguro ang yuta ay ilara mao nga dili na nila kinahanglan mag-uol nga naapay lain tao pamilya ang mag-angkon niini. Naghatag kini og legal nga katungod nga magdesisyon bahin sa paggamit sa ilang yuta ug adunay gahom silang magtukod og negosyo, magsugod og mga proyekto ug uban pang mga lakang aron mapalambo ang ilang panginabuhian. Usa pa nga dakong benepisyo mao ang access sa mga programa sa gobyerno sama sa mga trainings o suporta sa pagpakusog sa ilang agrikultura. Tungod kay naa sila legal nga titulo, mas sayon nilang makuha ang mga oportunidad nga makahatag og tabang sa pagpalambo sa ilang mga produkto o pagpalambo sa ilang mga teknolohiya. Paghatag og titulo mahimong paagi para sa mga ERBs na nagplano o mag-invest sa ilang kaugmaon. Dili lang para sa ilaha kundi pati sa mga umaabot nga henerasyon. Og labaw sa tanan, ang paghatag og titulo usa ka simbolo sa pagpalig-on o sa pagmatuod nga sila adunay kontrol sa ilang kaugalingong kinabuhi o mga desisyon. Pinaagi niini sila mahimong aktibong partisipante sa kalambuan sa ilang komunidad o
ug sa pagtukod og mas lig-on ug mas malampuson nga kaugmaon. Bumo Janjan. Yeah. Okay? Dako kaayo ang importansya no sa pag-angkon og individual land title nga ginatawag. Dili lang kini maghatag og seguridad sa ato ang mga ERBs kundi pagsilbi o nagsilbing pamatuod nga sila adunay katungod sa ilahang yuta. Siyempre, ang titulo maghatag og dalan alang sa mas hapsay nga kinabuhi kay kini magsilbi man nga basihan sa mga oportunidad sa negosyo guban pa nga mga benepisyo, sir. Tama kayo, Bumbo Janjan. Ang titulo dili lang papel kundi simbolo sa ilang pagpanag-iya o katungod. Para sa mga ERBs, kini usa ka pag-ila sa ilang mga paningkamot o pagkamaayo. Basin sa sunod nga kwento sa kalampusan, ikaw na ang mag-istorya, tagapakinig, ERBs. Dili imposible nga maabot ang panahon nga ang inyong kwento may mong inspirasyon usab sa uban. Ang mataglakang nga buhaton sa atong mga ERBs o ang mga lakang sa DAR nagtinguha nga maghatag og mas daghang oportunidad para sa mas komportableng kinabuhi. Busa ayaw kawala o paglaom, kaya ang matag ERB adunay oportunidad o katungod nga magbalampuson sa ilang mga paningkamot ug ang pag-angkon og titulo usa ka importante nga lakang paingon ngadto. Okay, daghang salamat Parpo 1 Engineer Ramonito C. Marciano sa inyong makadani ug maka-inspire nga pagpaambit og istorya. Tinuod nga nakahatag og kalipay nga madungog ang mga istorya o kwento sa kalampusan ug ang lakang nga padayon nga ginabuhat aron nga matabangan ang ato ang mga ERBs. Sa dili pa ta mahuman, unsa man ang inyong katapusang mensahe, sir, para sa ato ang mga tagapakinig o sa mga tigpaminaw nato diri karon sa Bombo Radio? Unsa man ang inyong gustong ipaabot sa mga ERBs nga nagapaningkamot og sa mga nagahuwat pa sa ilahang higayon nga madawat na nila ang ilahang mga titulo? Parpo? Daghang salamat sa Bombo Janjan o sa Bombo Radio General Santos City o sa tanan mga tagapakinig. Ang mensahe nga gusto na ko ipaabot, simple ra. Ayaw mo kawala sa paglaom. Kung wala pa ninyo nadawat ang inyong titulo, padayon ang DAR sa pagpaningkamot, aron matabangan kamo. Para sa mga ERBs nga nakadawat na sa ilang titulo, ipadayon ang pagpauswag sa inyong panginabuhian o paggamit sa inyong yuta. Ang titulo o sa ka-oportunidad o sakto nga paggamit niini. Makabot ninyo ang mas komportableng kinabuhi para sa inyong pamilya. O para sa atong mga tagapakinig, kung ibati ninyo ang kadugayon sa paghulat sa inyong titulo, hinumdumi. Na dili tanan nga maayo nga butang, dali makabot. Ang DAR na diri aron siguruhon nga ang mataglakang malampuson o matinuoron nga matuban. Kung aduna kamoy dugang pa nga gusto masayran o igo o gusto nga informasyon, bahin niini atong split project, welcome kamo sa tanan natong mga opisina, sa munisipyo, sa probinsya, sa regional o sa central atong opisina sa Department of Agrarian Reform. Kung doon lang kamo sa mga otorisado nga mga empleyado sa DAR o atong likayan, kaya doon sa mga nag-representar nga dili sila tinuod nga taga opisina or taga gobyerno. Yeah. Mao nang ginaingon mga kabombo, ang ginaingon ni Parpo nga slowly but surely. Manigurado gid mo ha, ayaw magtuo anang mo duol-duol diha sa inyo ha. Okay, usa ka nindot nga mensahe gikan kang Parpo 1 Engineer Ramonito C. Marciano sa Sarangani para sa ato ang mga mag-uma ang atong nadungod o kuna nadungog diri sa atong programa. Tinuod nga dako kaayo ang importansya sa mga pulong nga niingon siya. Labi na kay kabalo sila nga adunay mga katungod o mga benepisyo nga angay nilang madawat. Siyempre, busa mga mag-uuma, mga sir, mga ma'am, ayaw kalimti nga ang Department of Agrarian Reform nato, ang DAR, ninyo, ha? Naadiha, dili lang aron maghatag og titulo, kundi aron nga magiyahan kamo sa mataglakang. Ang inyong titulo dili lang na usa ka papel, timala nato, nga pwede ibutang sa drawer, kundi usa ka bag-ong sinugdanan nga mag-abli sa mas hayag ug mas malambuong kaugmaon para sa inyong pamilya. Ingon pagani nila, ang yuta dili lang usa ka bahandi, kundi usa ka oportunidad. Busa hinumdumi sa mataglakang ninyo, anaa ang ato ang Department of Agrarian Reform nga andam nga muhatag og suporta
mugiya ug mutabang kaninyo, our dear farmers. Dili kamo mag-inusara o wala kamo naga-inusara sa inyong pagpaningkamot. Okay? Daghang salamat kaninyong tanan og maayong adlaw.